Maayong hapon sa tanan ug happy Valentine's. Mao kani ang atong weather update karong adlaw, February 14 na Thursday. Aduna gyapon kitay amihan nga weather system na apekto sa nasod ug mao kini ang rason nga naa kitay mga pag-uwan-uwan karon diri sa Central Visayas ug cloudy ang atong weather condition diri sa Central Visayas tungod sa amihan na airstream ug ang pagtagpo sa hangin nga amihan ug ang hangin gikan sa silangan. Mao ning rason na naa kitay mga masinati na hinay nga mga pag-uwan diri sa Central Visayas sa pagkakaron. O tungod sa amihan o northeast monsoon, padayon nga makasinati ang eastern side sa Visayas sa up to rough sea condition. Samtang sa Central Visayas, aduna lang kitay hinay nga to sa kasaran nga paguro sa hangin nga gikan sa amihan ng silangan ug ang atong sea condition is slight to moderate. Samtang ang atong pagtaob is 6:36 sa gabi ug ang atong paghunas 1:45 ugma sa kadlawon. Ug ang atong weather ugma diri sa Central Visayas ug naagyapon kitay dako tsansa ng pag-uwan although hinay lang kini nga mga pag-uwan. Ang atong temperatura sa Metro Cebu gikan sa 23 to 30 degrees Celsius ug sa Dumaguete is from 24 to 30 degrees Celsius. Sa Bohol is from 24 to 30 degrees Celsius. Samtang atong sutahon ang atong weather condition for the next 3 days. Sa weekend o sa Monday, ang atong panahon ay ang atong kainiton diri sa Sugbo is from 23 to 31 degrees Celsius. Expected nato na by weekend maayo na ang atong panahon diri sa Central Visayas. O ang atong ang atong adlaw mosilang og alas 6:04 sa Kamuntagon ug sa dugang nga kasayuran na bisitahon ang among website bagong.pagasa.dust.gov.ph or sundan kami sa among mga social media accounts sa Facebook o sa Twitter. I-search lang ang DUST_Pag-asa. Mao kana ang atong kalambuan sa dagan sa panahon gikan diri sa Pag-asa Mactan. Joey Figuracion, dagang salamat.